nagpahinumdum si Provincial Task Force Chief Dr. Jerry Kalingasan nga dili gayud kalimtan ang mga insaktong gabayan o mga pamaagi aron malikayan ang coronavirus disease kung COVID-19, hilabi na ni nagkataas ang local case sa Misamis Oriental. Atol sa virtual flag raising ceremony sa Kapitolyo Provincial, gihangyo ni Kalingasan nga kung mahimo, likayan usa ang pakig-abi-abi o pagtapok-tapok kauban ang mga higala. Pahimangno na usab niini nga batasanon ang pagsulob kanunay og face mask o face shield kay makatabang kini og dako nga maminusan og dili na magkadaghan pa ang kaso sa probinsya. Og labaw sa tanan, makatabang kini nga dili mo talsik ang laway sa kinsaman nga maabi-abi og maistorya. And you're not even protecting yourself with face mask. You are protecting others. Kung aduna usab masinatian nga sintomas sa COVID-19 susama sa hilanat, sipon o gubo, mag-home quarantine una sa panimalay o stay at home. Magamping sa kaugalingon o disinfect ang kaugalingon aron likay na usab nga makatakod sa pamilya. Kung adunay gihambing nga sakit ang mga empleyado sa Kapitolyo Provincial, dili usa una mag-report o mag-duty sa opisina. Hinuon mo duol sa duol nga center sa lugar o mag-report sa barangay o sa mga barangay health emergency response team. Matag adlong Lunes ang balik-balik nga pahinumdum ni Dr. Kalingasan ug dili kini muundang sa pagpahimangno sa katawhan sa lalawigan ug mga kawani sa Kapitolyo Provincial. Kay kini lamang nga mga pamaagi ang makatabang nga makalikay ug maluwas sa makapatay nga virus. Kauban si Cloy Dalay sa kamera, ako si Lambo Jane Habinyar, alang sa limpyo ug mataro nga panggobyerno, padayon Pilipino.